Ayo mareng. Aw. Harde ka diha. So da po ko diretso kay abre manggupultahan. Ang tuyo ba mamaylo ko bugas? Ang mamaylo ka bugas? Pwede pa pamaylo ni mo bugas nga. Mamahaw na gani ko kay igutom ko hapdos yung kuto-kuto. Mamahaw na ko niya ikaw mamaylo pag bugas. Oh, nakoy bugas ari para pang padiudto ra jud po ni nako. Na ilisi jud unya ha. Kay di man untanan nako ibabaylo kay maumao ra sad ni. Para paniudto ra gyud. Nya itrabaho man ko. Nya ako na lang ni ipabaylo basta ilisi lang unya kay luoy ra pugtaw pa man ka kay pamahaw. Sige, mangaon sa tahinuon. Kira? Kira lagi, mukaon sa ko. Kaon lagi. Amo ra ni sudan. Maura taon, maura ni nabilin. Mao ba? So, mo ra ni nabilin. Kira lagi ka, makaon ko. Oo, uy. Salamat jud kaayo ha, makaon jud ko gutom jud ko kaayo. Hindi po ginamos di ay. O, una, ano? Kira lagi, ha? Gutom mo ka. Am din na kayo na. Favorite din ako. Mayroon na usang tuig makakaon ko nga ni. Favorite din ako. Ni asa kayo ah. Isa na ha kayo itong dugo. Isa na. Salamat ha. Di, salamat kayo. Adus ako. Sus, marisot. Huwag mo lang sad ko niya bindig sudan. Binla naman lang ko niya una. No. Gutom jude kayo. Burot man. Aw bugas ay baylo de ko kay pabay ko walungag pamahaw nang banaw pamantoy pamahaw. Bayari, dayon ha. Bayaran ako niya. Si Maring ilisi baja ko ani ha. Si maumaora po ni ilisi jo ko ani. Unya. Paniudto jo na nako. Ay. Sige, salamat ka Zua. Ay. Lagi ay balaka ilisa na ko niya. Palit ra mo ko niya kung magdungag. Kay paniudto pa man nimo. Sige, salamat kay kayo. Adto na ko gadali ko kay pasig mo na tong bana ba. Pa ko kadungag. Okay, sige. No. Kuya kay makasilingan tayo nani no. Kanon pa nimo. Nya di pa to ka binlan ug sudan. Kay doon pa jud mo bugas maura. Kay laing mahimo. Saon man am joy tawo ng nani.